Mao lagi na nagpagwapa ta. Alang balamang pudno kung moadto ta sa mall bura puta og way himol di. Good morning ka mga nice people. Ani ana usab kita mag-vlog today. Mao nang nakapagwapa ko. Nakapagwapa ko ka mga nice people kay moadto ko nami og Metro Gaisano Mall. Mao lagi na nagpagwapa ta. Alang balamang pudno kung moadto ta sa mall bura puta og way himol di. Very nice na ang atong light effect. So mo parihara po sa hong dagway nga dili gwapa. So ang atong suga karon kay nagkagwapa man. So nagkagwapa po ang inyong lingkod, ang inyong kamaritis, ang inyong kabating, ang inyong kaguryahon. O baka lain pa po, kinahanglan po nga maghimol-himol po tagamay. So nana po ko'y laing higban today kauban sa akong inutang. Kay duha man day ang akong giutang lahi ni og color. So di ang ayan bata. Oh my god! Ang ayan ba? Medyo nag-change bang effect sa atong dakway? Oh, di ba? So, ato usbon. Oh, di ba? So, nag-change jud ang effect sa atong dakway. Oh, di ba? Oh, di aputay something pangkuan sa barang, pang-protect sa barang. Oh, magsusuot pa ta og mga bling para protect sa barang. Kinahanglan dili pa ko mo istorya kung unsay rason nganong moadto mi sa mall kauban sa akong anak. Syempre no, kung makasabot mo kung moadto mi sa mall, di na mo tan-aw sa akong vlog. So, secret sa na, wait sa mo kung unsay among buhaton sa mall. Okay. Okay ka mga nice people, mag voice over ta diri sa sulod sa mall kay naay daghan silang mga music. So mao ni pagsulod namo nakakita mig dako kajong TV, tudlo ko nga, uy, medyo barato naman di ay karon ang dagko nga TV. Unja pagkasunod ang among nakitaan mao na to ang tumbler. Di anami sa bag section. Ang ako jong anak ang akong gipapili kay si man lagi mo gamit. Mao to nga dire siya sa Hook nga brand mo ijang pangita kay aron kuno nga digon bahala na lamang medyo mahal basta importante dugay ang gamitan. Gibusisi pud niya og maadyo para dili siya magmahay kung mauna ba ni ang iyang napilian nga klase or design sa bag. Mao to nga grabing busisi jud para walang palpak char. Pagkahuman na mo dito di ami diri sa naninda og cellphone sa akong friend pero ang among gipalit dili cellphone among gipalit, earphone. Nailan. So di amin nagawara-wara gihapon mig. Nagwara-wara mi sa mall. Di amin balik mi sa kadtong tumbler. Nagdesisyon mi nga kadto ba lamang kahaamo paliton. So mao to nga among gibalikan ang tumbler og nagpusing-pusing pug ko. Diya, puro man og nag-alanganin ko. Ay ganahan ba kag hong anak anang tumbler nga klase. So nangita mi og lain di ay buy one take one. Nakapili na. So ko magdesisyon sa tabi magpa mirror sa tadiri kung sakto ba na atong gipili. So ingon ko nga nagdesisyon ko nga mangadto ta sa laing section basig naa pa dito ang wa na to nakiti. So diha gajud. O mao na nga nakakita mi og home gallery nga brand. O mao to medyo na convincing mi sa iyang brand kay aron pod durable pod nga kanang magamit nga dili basta-basta maguba. Pagawas na mo nakakita mi og tanom. So mihapit ko mao na ka nice people nakapalit gyud ang iyong lingkod. O nagchismis pa mi din kay ang leader nagkuan. Ngani ra shaded ma'am. Ayo lang ibutas. Lagi na karon init ka ayo. Hasta pa pud ng mga succulents ma'am, okay lang siya mainit-initan. Pwede po siya pulsan pares anang ibutas jud kayo kay mga sunog man po siya. Pero mas inani mainit-initan siya. Okay pero ra siya. Pero kitahin yung ingani. Okay ra. Okay. Kanang butangan og sama ingani. Oo. Kung wala kay inana ma'am kanang di maghapon bisan sa aga or sa hapon na siya. Ay guwapa og kuan. Unsa ingani ba nga klase? Unsa man siya nga klase? Baby rubber plant man. Mao na to ka mga nice people nakapalit jud ko. So hinguli na mi sa amo Okay, bye-bye. See you on my next vlog.